Okay, maayong adlaw kanimo igsoon sa tanang mga amigo nako dinhi sa Facebook o sa YouTube. Niana pod ning alagad sa Ginoo nga magapaambit kaninyo sa mga kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. Ang akong pagila nga ang balang Espiritu Santo mo ay pinakamaayong magtutudlo nga nagampo ko gamiton niyang akong dila baba aron magapaambit kaninyo sa iyahang mga pulong. So ang atong topic karon mga igsoon kining gingharian sa Dios nga diha kang Kristo. So atong pagasabton mga igsoon aron maplastar natong atong hunahuna kining church, king, and kingdom. Ang iglesia, ang hari ug ang gingharian mo ni atong sabton. So kay balutang nga kining gitawag church, iglesia mao ni mga tao gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahibulong kahayag nahimong kabahin sa lawas ni Kristo. O kining gitawag hari walay lain ang atong Ginoong Hesukristo kay ang Dios mao'y nag-install niya diha sa Sion ingon nga hari, Salmo 2:6. Unya Lucas 1:33 ang iyang gingharian walay pagkatapos. So ang ngalan siyang gingharian mao ang Sion nganuman tungod kay mao kini ang dapit nga gipili sa Dios nga iyang puy-an hangtod sa kahangturan forever. Og mahinungdan nga sa pinadayag 14:1 nakita nato diha nabasa nga ang kordero sa Dios naa sa ibabaw sa bundok Sion, bukid sa Sion. So karon ang atong topic kining gitawag og gingharian sa Dios nga diha kang Kristo, no? Paluna diha sa atong Ginoong Hesukristo ingon nga hari. So ang pulong kingdom o gingharian gikan kini sa duha ka pulong nga king and dom. Hari o dominion. Muna nga ang iyahang kahulugan, domain of a king, a certain place governed by a king. Muna meaning sa kingdom o gingharian. So karon lantawon nato pag-ayo unsay gisulat dinhi sa Salmo 132:13 ug 14 gigamit nako ang English ka mao'y duol-duol sa original nga pagkahubad. Nagaingon diri, for the Lord has chosen Zion. He has desired it for his dwelling. This is my resting place forever, ever and ever. Here I will sit enthroned. So klaro kayo kung imong tutukan nga ang Dios amahan mismo mao'y gapili sa Sion nga mao'y iyahang gitinguha nga puloy-anan og mao kini ang iyahang puloy-anan hangtod sa kahangturan kay dinhi siya magahari tukod sa iyahang trono dinhi sa asa sa Sion. Ang Dios gaingon nigsuom na dili ta mutuog mga chismis tungod kay ang Dios mao'y nag-ingon, no? So klaro kayo nga ang pangalan sa gingharian sa Dios mao ang Zion. So karon mga igsoon, dunay nag-ingon nako nga ang anong imuha pa mang iwali ng Zion, di man lang si Kristo. O iwali na to tanan mga igsoon ang tinuod, dili na to pilion. For how many years o 2,000 years sobra na giwali kining mao nga mensahe mga igsoon ug hangtod ginawali karon. So kinahanglan ba nga ihawali ang gingharian? O tanaw na to ang Biblia kung gikinahanglan ba. Sa Lucas 9:60, subalit sinabi ni Jesus sa kanya, hayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang mga sariling patay. Subalit para sa iyo humayo ka at ipahayag mo ang kaharian ng Diyos. Sugo man day ni Kristo. Kung nahigugbatan ni Kristo, sundo na to yung mga sugo. Gisugo day ta nga iwali ang gingharian. Ipasabot, ipasabot mga igsoon. So karon padayon ta kining Zion mga igsoon mao ngalan sa gingharian sa Dios. Kangano man sa Salmo 102:16 dagaingon diri, for the Lord build up Zion and appear in his glory.
Ang Diyos gyud mismo nagtukod sa sayon o magpadayag siya diha siyang himaya. Siya'y gatukod, mga igsoon. Di lang sa Salmo 102:16 na po na sa Isaias 14:32 nga ang Dios mo ay founder ining sayon. Nga giingon kaganiha nga iyahang puloy-anan hangtod sa kangturan og dinhi siya magpahigayon sa iyang trono. Ang tinuod na migsoon, gipamutud ang nagmaayos Biblia. Nganuman, tungod kay paghumanyag tukod sa sayon, ingon siya sa Awit 2:6 Tagalog o Salmo 2:6, dinhi gipahaluna niya ang iyang hari. Dinhi sa Sion niya gipahaluna ang iyang hari. Susukad pa sa una migsoon ang sayon mao gyud nay gingharian sa Dios. Og dinhi niya gipahaluna iyang hari nga si Ginoong Hesukristo. Kung sabton nimo kayo ng Salmo 2:6 ug 7, naghisgot ka na sa malabot nga ang hari dinhi mga igsoon si Ginoong Hesukristo. Iyang gi-install ingon nga hari. So tinuod yun na mga igsoon, gihisgutan sa Biblia. So kining sayon mga kaigsuonan nga gitukod sa Dios, iyang gibutangan og hari. Dayon gipamatud-an na sa Mateo 21:5. Nag-ingon dito sa Mateo 21:5, Daughters of Zion, here is your king. Oh, mga anak babaeng Sion, dian na ang inyong hari. So gipamatud-an na sa Biblia maigsoon. Kay ang Diyos mismo nag-ingon sa Isaias 28:16, sumala sa kasulatan, ibutang ko sa Sion ang bato nga makapandol. Unsa may pasabot anang bato nga makapandol? Bato nga patukuranan, asa gibutang sa sayon. Gisgutan po na, di lang na gitudlo ni Isaias, gitudlo pag yun ng Pablo sa Roma 9:33. Unya gitudlo pag yun na sa 1 Pedro 2:6 nga ang bato diha niya gipahaluna sa sayon mga igsoon. Karon kinsa man ang bato? Kanang bato mga kaigsuonan walay lain, sumala sa Buhat 4:11 ug 12, si Kristo mao ang bato, no? So kining Hesukristo nga hari, bato, pundasyon, siya pud ang dalan, siya ang pultahan. Ato pa mosulod gyud ita mga kaigsuonan, kay doon na may dalan, doon na may pultahan. Lisod pod og imbitaron kag kumbira, pag human imbitaron ka nga ali mo, nakadumdum ka sa dalan, kabalo po ka mo abli sa pultahan, diha ra gyud po kakutob sa pultahan, no? Og mangaon sila dito sa sulod, magpanglabok ra ka kay diha ra gyud ka sa pultahan taman. Sulod jud ka mga igsoon mo nang ingon sa Ginoo nga sulod jud sa gingharian. Gituga gani ni Hesus ang mga yabi diha kang Pedro kay aron ang mga tao mosulod jud sa gingharian. So atog yung mapatud-an nga hangtod sa kangturan gyud igsoon kay nag-ingon man ang Salmo 125:1, those who trust in the Lord Yahweh are as Mount Zion, which cannot be moved but remains forever. Asa man ko mutuo mag-igsoon og tao, dili kita mutuo sa Ginoo. Ang gaingon ani igsoon ang Ginoo, no? Klaro kayo ang Biblia. So ingon diha sa Hebrehanon, kay doon na may miingon nga sa una raman ang sayon kang David man na. So doon na ba day forever mga igsoon nga sa una ra? Forever gani sa una karon og sumalabot, no? So Hebrehanon 12:22. Kung ukban nimo karon ang Hebrehanon 12:22 sulay ukab. Ang giingon diha sa 18 nagisgot og Hebrehanon 12:18 nagisgot nagbukid nga geographical tangible mountain. Nagisgot ka nagliteral nga bukid. Pero pag abot sa 22, contrast, apan nahiabot kamo sa bukid sa Sion. Kinsa man ang kamo? Kinsa man ang kamo? Mao na siya ang mga taong linuwas sa Dios. Mao kana siya ang mga taong na born again.
Mao kana siya ang mga sakop sa iglesia. Mao na siya. Apan nahiabot kamo, si Pablo gaingon, sa bukid sa Sion. Unsa man ning bukid sa Sion? Langit nun nga Jerusalem. Kung basahon nimo sa 28, tutukoy maayong 28. Ingon si Pablo, apan nahiabot kamo sa bukid sa Sion. Sa 28. Therefore, since we are receiving a kingdom that cannot be shaken. Sa to pa kining Sion mga kaigsuonan, gingharian nga dili matarog. Ingon siya, let us be thankful, busa magpasalamat ug simbahon ta ang Dios. Ano man, sila mismo kaniadto nahisakop na, nakasulod na niining mao nga gingharian, naangko na nila kini nga gingharian. Ang ngalan sayon, no? Muna giingon diha ni Pablo sa Kolosas 1:13 nga giluwas kita gikan sa kagahom sa ngit-ngit ug gibalhin sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Kay ang ngalan di ay sa gingharian sa iyang hinugugmang anak mao ang sayon, ang katarungan, tungod kay diha lagi gi-install sa Dios Amahan si Jesus ingon nga hari, matod pa sa Salmo 2:6. So karon matingala ta nga, ang mga tao ni adto ang tinuod nga iglesia born again, nana day sa gingharian, nana, klaro kayo. Apan nahiabot kamo sa bukid sa Sion, dili man ni siya literal nga bukid. Kaya ang giingon anang sumpay, langit nung Jerusaleman. So dili tong Jerusalem karon diha nga yutanon. Langit nun sa pagtuo ni mga igsoon. Munang miingon si Jesus nga kung dunay miingon tuwa didto na adinhi ang gingharian, ayaw mo pagtuo. Kay ang gingharian sa Dios nasa sulod ninyo. So kining pagtulunan nga akong gihisgutan ninyo karon, espirituhanon ni nga gingharian nasa sulod nato, nasa pagtuo. No? Kay ang fulfillment ani inig human sa rapture 7 ka tuig nga kasal sa korderos kalangitan o 7 ka tuig nga kasakit sa yuta. Mubalik na ang Ginoo diyon, maghari siya sa 1,000 ka tuig sa bundok Sion, ug mao nay fulfillment sa mga panagna sa atong panahon karon, campaign period. Naana ta sa gingharian pero sa pagtuo tungod kay ang kalibutan karon mga igsoon mo pa may hari ang yawa. Napaman ang yawa gahom aning kalibutan na mo nang kining maong gingharian naa sa sulod nato pagtuo ni, kay ang katumanan ni ining maong gingharian unya sa 1,000 nga paghari ni Kristo. So human sa 1,000 paghari ni Kristo, mudason iyang i-turn over ang maong gingharian ngadto sa Amahan sa 1 Korinto 15:24. So ang ngalan ini bag-ong Jerusalem na usad, bagong langit ug bagong yuta. Mao na po'y ngalan ni ining mao nga sayon mga igsoon. So atong nasabtan karon, klaro kaayo migsoon nga ang gingharian sa Dios ang iyang ngalan sayon. Kung balikan nato, pag-ayo pagtuon ang pulong sa Dios. So daghang salamat mga igsoon nga mituo mo sa nakasulat sa Biblia. Walay dugang, walay gikuha, lunsayng kamaturan nga atong mabasa diha sa Biblia. So daghan patang pagtulunan, kung doon na kay mga pangutana, so isulat lang, i-comment lang, o daghan patang pagtulunan, ipaambit pud sa uban aron ilahang mahibaw-an. So shalom, I love you with the love of the Lord.